Hoy! Hoy! Kubro ka nga nang wala nagibili eh. Dol, mo ka nag-anan. Kubro ka nga no? Hindi ka gwapo. You are the reason why I'm still hanging on. Tueng, lipad ako tueng, lipad ako tueng, lipad ako tueng, agbi tayo, tueng, agbi tayo, tueng, agbi tayo, agbi tayo, lipad ako tueng, tapos agbi tayo, tueng, tapos lilipad ako. Yawa mo, mo. Yawa. Kani may itsara nga video. Bagay. Nan, guzong buna. Na. Lah. Uy. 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 Yawa kami juga. Tagal ulit ko! Pulis! Pulis! Hoy! Oh. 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 Huh? Oh. Oh. Kisa man tong katawag nimo, sige kago. Kani kong uyab na ako god. Nya ni unsa man? Wala, ningon na siya magbulag na dami. Tungod kay bati tagnawong, munang dili ta pilion, kay dili ta kaya ipahinamog sa uban. Munang maulaw mo magkita ni X tungod kay naghubo-hubo manggumo sa una. You know I'm gonna get Show me what's real. This is right. And what's I feel. Now we're the one. Show me what's real. That's what's right. That's what I feel. Kuya mo kay tingo? Ha? Dili man mapulot? Kay nga naman? Basag manggod. Magandang hapon, Steven Simon. Totoo bang ikaw ang nagnakaw ng baka na iyong kapitbahay? Ang akong guduntang kawaton, sir, kay ang pise. Noon saon po paghubad, sir, kay nikuyog po ang baka. Gikalibanga ko ha. Na, muna inong na nanansigig silpa.
Nya, uyab-uyab ba ka? Hindi makakabalo mo horos ug kamunggay. Secure. Dire na lagi na ako crush. Para imong heart mas secure. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming が忘れないで Uy dong, Oh, kain man ang tatay nimo. dili tatay oy. Daddy, Dadi lagi, asa lagi imong dadi? basa-basakan. Nanangkong. Nyawa ka. Usahaw ka na ako si Busing, ano yun? Tawag ka na lang ako, be. Hello, sir. Si Julio ne, katong tigbantay sa inyong rest house. Uy, Julio. Kaman day ne? Nganong nawag man ka na akong busy man ko? Nanawag lang ko kay namatay inyong manok. Ha? Katong Boston Sweater? Katong champion sa Derby? Oo, sir. Katog yun. Putris, sayang. Kadako ra ba na akong nagasto ato? Pagpalit og mga kinahanglan? Nindot ka itong record ra ba? Wow! Nung namatay man? Nikaon manggod og daot nga karne. Nituktok na siya tumo-tumo sa kalata nga karne sa kabayo. Unsa goy patay nga kabayo? Katugod imong kabayo nga thoroughbred. Namatay ka sa kakapoy gahakot og tubig. Nabuang na ka? Ngano good inyong gipahakot og tubig? Para pawong sa sunog, sir. Ginoo ko. Unsay sunog naman pud na? Natumba man gud ang kandila, sir. Dini kulatay sa kortina mo to hinungdan sa sunog, sir. Unsa? Tragis. Nganong nagkandila mamon nga naa may kurente? Para sa haya, sir. Unsa kinsa naman bahaya na? Imo man gumama, sir, na sila na ako gabi kay ngabot lang magkalit og mga alas 12 dako, wag ka pahibalo. Abi man ako ugod og kawatan. Diyos ko, Lord! Woo! So what's up, guys? Atong ipon ang adlaw, pila na naman ang days sa lockdown. So April 23 ta karon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So 7 days na lang, guys. Lockdown na sa balik. Uy, crush, layas na di sa inyo ha. Di rin na puyo sa akong heart. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming が忘れないで